Hi friends, naka-encounter na ba mo usa ka tawo nga toxic kanang lisod istoryahon o lisod pakisamahan? Matud ba ang tambal ko na niini, no, mga friends, is kahilom, katahimikan or silence. Usa sa pinaka epektibo nga paagi sa pag-iingon-ingon ining mga tawo nga ing-ani nga klase lisod istoryahon, murag sila ray correct, ay dili lang kuno ni tagdo, dili pansinon, no? Ang himuon nimo is muhilom ka lang, no? Tagalog ka, tumahimik ka. So according to successful life coach, ang kana daw nga kahilom sa ka pinaka uncomfortable na sitwasyon para kaniya. Kaya mag-una-una man siya sa iyang mga lakang, sunod din yung panagtagbo. Ayak balos, tungod kay kung balos pag-istorya, ha? Ang katong sakit nga gibato sa imuha, balik-balik na sa iyahang una-una. Iyan ang balansihon, i-evaluate niya ang iyang kaugalingon. Kaysa sunod niyang istorya nimo, sunod din yung panagtagbo, magbantay na siya sa imuha. No? So, hilom lang kita. Ang maayaw ni ini, kay wala kay gisayang effort sa iya. Siya ra ang nagbanat-banat nimo, pero ikaw, cool ka lang, chill ka lang. No? Kay kung ikaw mo-react o maminok sa iya, mag-away pa noon mo, no? Mudako na istorya. Samtang kung ikaw hilom ka lang, madunggan niya ang iyang kaugalingon, no? Loud and clear. Kung ma-realize niya, uy, katanga ba na yun ako? Nga maingat ako ang gihimo. No? So makarealize siya nga, sayop niya ang iyang gibuhat. So next time nga maka-encounter tag ing ani nga tawo, hilom lang ta, naminaw lang ta sa iya. Kay later on makarealize siya nga CDI ang bongbong. No, maginaw ta nga natay leksyon nga nakuha karon lang. Maing adlaw.